Magpakahilom na lang unta ako niya akong kahasol. Pero nga ako manggod, og dili na niya ako makapugong sa kong kagalingon. Madapatan ko ng asawa nako. Sobra na. Grabe ang baaba. Yaw-yawan kayo. Hinimba man unta, ang naong tuwara simbahan. Nasako pang ganin siya anang mga organisasyon simbahan. O nga nung nahasol man ko, maumugod na yung mga pangitabo. Ay, naman sa ni Sandra, sayo maning milakaw. Walang gani, mananghid ako. Still lang ng asawa, ha? Ay. Tasing! Oy, marikara, tasing! Ay, nga nung. Kabantay kang manang nimo, ha? Ay, sayo man tong milakaw, sir. Nagdaan man tong groceryuhan. Oh, asa man ko na siya paingon? Musim ba tingali to siya, sir? Simba? Domingo ba ron? Biyernes, sir. Mo ba? Oh, wala ito magpahibaw ni mo, nung? Wa man, ha? Sige, sagdi na lang. Oh, sige, sir. Ay, nalimot na ka nga biyernes man ron. Mao day nung, Bernes man day ron. Bernes. Kining nung, Sir Gabriel. Kuan ba nung? Ikaw ba nung? Bisdak ka mang yung dako, no? Kung sabay bisdak ko, tasing. Ay, bisaya ka bang dako mo ng bisdak? Oo, bisaya ko kay nataw ko sa dila ni Lapu-Lapu og sa dugo ni Francisco Daguhoy. Ay, mao pa. Oo. Ay, kuan ba nung? Bisaya ka mang gyud. Mangutana lang ko nimo, nung. Sige, pangutana lang. Unsa man? Ning nung, bisaya ka man gyud. Mangutana ko nimo. O sa may hustong pagkasulti? Ugma Lunes o Lunes ugma? O sa may hustong pagkasultian nung? Unsay hustong pagkasulti nga Lunes ba ugma o ugma Lunes? Oo, no. O sa may hustong pagkasultian na? Bisaya ka man gyud. Pure Bisaya. Kuan, ang hustong pagkasulti kuan tingali kining ugma Lunes. Dili nung. Oh, unsam ni hustong pagkasulti tasing, ha? Ang hustong pagkasulti nung ugma Sabado kay Biyernes ron. Ay, mabuang ko. Ay, ulis ko ba, oy. Na-shoot sa taros man ang Gabriel. Na-shoot sa taros. Oy, tasing, pagtaron kag bakas upawan ti karon. Ay. Malingaw magkuni akong mga sakos, bay. Nga samtang nagpaabot ko sa asawa, may buhay sa ko nga may pagkasipatsad. Para sa kinaya sa akong maid, si Kukoy. Kukoy! Nang? May abot na manang nimo, ha? Wap, tingali nung. May bawaan na mga abot kay magputak-putak ko na yun, ha? Sabdalan sa nasmanang ninyo, kay mura ko naghimungaan. Basta ni Asbay, ha? Kasabot mong kuha ng manang nung. Oo. Mo ng mga babae, sabaan kayo, duham ko'y baba. Oo, mga Ako ay, din mading usa. Ha? Ay, mang usa ka baba. Nasubos. Sinkhole mo na. Singkol, bitang ko na. Kanang way, kinatubang gilaw mo. Anong dis nanay nimo? Ay, akong nanay, kinato ba usad? Kibot na ba, saba kayo? Mabitaw, Hastilaning babae. Mas maayo pala kita mga laki, no, Maugyod. Kita mo Kini na. mga laki mo yun, Oo. Kini mga tanan lang dahil ko ni mo nung. Oo. Unsa man dahil kanang kinabugnawang parte sa lawas laki. Walain, Kukoy, ang kinabugdawan, baryo na. Dili, nong? Kuan, ilong. Nasa motang dili ilong, nong? Tepa, unsam na kinabugnawang parte sa lawa sa laki, ha, Kukoy, ha? Ang buga, nong? Bugan? Oo. Nga naman. Kay kung init pa ni atong mga bugan, Oo. luto na ni atong mga itlog. Kuan pa. Scramble. Balot. Husto ka sa Kukoy, no? Narba kay drama sa launa, no? Kadang mga aso iti bagli. Husto ka, Kukoy. Pero ako na sa'yo mangutanan ni mo, ha? Unsa may parte sa lawa sa babae, kanasang kinabugnawan ba? Kinabugnawan. Kinainitan. Kinainitan, no? Oo. Awan na ilain, nong. Ilok, yun, ilok. Dili. Kuan, kining dunggan. Nasa mo sang dili. Usam rin kinabugdawan, no? Kinainitan. Kinainitan di ayo. Ang kinainitan sa nga parte sa lawas babae, bugan gyapon. Nga nung kinainitan mong bugan, no? Kay tungod sa kainit, nalikin ko na. Di na sa na single, no? Hindi singhol. Wrong hole na. Wrong hole na to. Mao ba da ito, no? Pero nung, kita ramang yung duha. Laki mag yung takuan ba? Ay, ikaw, laki ka bagid ko, Koy? Laki Ay, taga! Tarong. Kuan ba daw, bangutan lang ko nimo. Kay sama gyud sa mga libro god, ang mga encyclopedia. Kining nung, unsa man gyud kinakusgang parte sa lawa sa lalaki. Kuan ko, Koy, og kinakusgan, wala lain, kamot yun. Oy, dili nung, Dili, tiil kay mo, flying kick mo na. Samot ang dili, noy. Ay, be, unsam ni kinakusgan parte lawas laki, ha? Kuan noy tiban, dila.
Anong dila man kukoy, ha? Kay makaalsa maglubot. Suhito kayo dana, ha? Sulira pang mata. Ano na? Baog pa murag rimbo. Ay, muna na kukoy. Ay, kada kong comical sketch, ani. Kumikal Oo, bitaw. na. Oh, nanay. Si Bandang nagtingaliro na. Kinsam, Ikaw niabot. Ha? Ay, gikan siguro ng bisimba. Uy, Hain ang mga panuwaya mo, oy! Tasig, Oo. kukoy! Oy, bangas ka. to na. Gikasibahan. Namalikas na. Hasti Okay. lang. Mga Bebe. panuway, hain mo! Kukoy, sugatan dito. Kas kang yaw-yawa na, eh. Sugatan dito. Nga nilang panuway, onggoy, okoy. Balay. Ikaw lang dito nung, ay, bahadlo ko. Napatrabay na sa Bandang Sandra. Naabot, nasuko niya, nag-make up pa. Bao. Nagkasi, ako na lang, eh. Oh. Tasig! Kukoy, hain mo, oy! Mga sungayan! Mga panuway, hain na mo! Ay, Sandra, ngano ka ba, ha? Ah. Naunsa ka? Gika simbahan? Pag-abot di mo, nadimonyo ka naman, ha? Nadimonya ka? Unsa di mo niya, ha? Unsa di mo niya? Kani magkalagot kang kamanggod ka, grabe sa di mo, eh, kaiyaw-yawan ni mo, eh. Kinsa may di maglagot, ha, Gabriel? Kinsa may di maglagot, be? Nga naman lagi, ha? Unsa man ang mga katabang nimo, ha? Kanang boy sa nimo, unsa man na sila? Wala sila kapupuan ang hugaw sa iro diha? Nagpasad si Yuta? Nagmikal lang mga katabang nimo da? Haskan, kanimo, Sandra. Kagamay rabian na, oy. Ha? Musing ka kapag yun? Ang mga tapulan ng duha ng mga katabang, di gyud na ako hatag og mga bonus ba? Napuyo, eh, bonus. Uno na aragod, gika kasimbahan, amo na, uno na, ah. Ikaw, kumpisal unya, oy. Oh. Adto ka, Monsignor Bala, Ruben Labaho pa kumpisal, aron ma-cleanse ka. Mahugasan na imong kalag. Unya ikaw, Oh? di ka makasasa, ha, Gabriel? Dili ba? Oh, may kumpisal naman ko Santo Rosario. Ikaw kumpisal sad. Hastila na batasan nimo, ha? Wa ka ba masayo, Sandra, nga wa na tay iro? Ha? Oh. Uy, hain man ay atong iro, ha? Hain man di ay. Hinatag na ba tong Kapitan Victor Cabatas? Nanlaya sa atong mga iro na makwit. Ha? Nga naman, Gabriel. Tungod sa imong batasan nga dili makaog iro. Oh. Mao nanlaya sa atong mga iro kay napas mo na sila. Way kaon. Ah, Ah. makalagot! Makalagot! Mao ni ang akong asawa, grabe ka yaw-yawan. Basta ni aga ni sa bahay, wa gyud pahuway ang baba ni. Sige lang putak-putak. Gani diyo sa kadlaw na na, miandar na sad. So good na tingali rong impeachment. Mutan-aw na ko Steve. Kasing! Kukoy! Hain Uy. mga siripintiha mo, oy! Oh, Kasing! mana. Kukoy! Yun na. Painayan kong volume ani, si para kay da. Painayan ako. Kasing! Kukoy, hain mo, oy! Eh. Hoy! Oh, Sandra! Ngano na sad ka, hoy? Dere. Kasi pa ng volume sa mutingog ka? Painayin. Uy, Gabriel! Painayin. hain ang duha to ka sa bahay, ha? Unsa bay kasambahay oy? Nagtagalog ka sa diada. Ngano ba unsa bay nasukan nimo, ha? Unsa man? Imo ni sapatos din sala? Kani nagpasad, ha? Ha? Imo ni? O ako ngano man na? Kadanghag ba taon gid mo, Gabriel, oy? Huwag ka makahipos, ana, ha? O Oh. masakit ang tao din eh. Abi pala, mga tapulan ang mga tao nga nagpuyo inibaya. Has ka kagamay biyan ang butanga oy. Gamay para nimo, pero para nako, Gabriel, dako kaayo. Og mo ni mga barkada din eh. Maapil ko, ha? Hastilan ba yan taon nimo? Hugawan ka dako. Hipusa ra gud na. Hipusa. O nyura. Tarunga kog tubag, ha? Sikla karon. Yan eh, ang pagkawiyaw-yawan lang nimo. O nyura, hiposon ko ni. Ilaban na sa dauban. Unsa? Labay ko taon ka bago pa rin akong sapatos. Nga mo ipalabay diha. Tarog tubag dia, ha? Oh. Hilom na dia. Tabi kapag ida. Tubag kapag yun. Hmm? Stila ambot ng gid inibaya, ambot ng gid inibaya. Ang mga tao diri nagpuyo, mga hulos, pulos hugawan, mga ambutang. Onya, Kalapit gid nako. Eh, onya, ikaw, ha? Hayam di ka puyo. wa ko'y labot, kamura. Hilom de Sandro eh. Sige, yaw-yaw diha. Putlan tigaros kurintiron. Ngano putal mo ko nimo? Nagtukaw ako kabayan, ha? Hilom. Yaw. Sige ron. Hama. Ay, ka man tao maliwat oy. Hilom na diha. Sa hilom ba? O sa hilom? Ay, magsugod ang hearing sa impeachment. Ngano? Nagtukang mahadlok kog i-impeach ko nimo, ha? Hmm? Nagtukang bang mahadlok ko, ha? Nala. Sige, i-impeach ko kay daghan nagpaabot nako. Hmm? Sige, i-impeach ko. Lakaw na ka eh. Lakaw ko. Kan asa ka? Ha, Gabriela ha ka? Asa ka? Magsulti una ta. Mupalit ko kandado. Kandaduhan ko ng baba ni mo. Kandaduhe! Ah. Mga boy, pe!
Mao ni akong asawa, grabe kayaw-yawan. Kanang magyaw-yaw na ni siya, labihang sa baas bay. Murag og kuan na pirya. Murag kog nagihaw sa baka. Mao nang manapon takos kong dunggan, masuko masad. Ipakontim ko na kuniyag manapon ko sa kong dunggan. Mao nang magtubag lang sa hinuon mi. Katubag sad ko. Og di adlaw nga wala ko kagwanta. Hasta nga ako mga katabas bay, lakip na si Tasing. Nung Gabriel, nung, Tasing, asa nagdaag ka man sa imong kaban, ha? murisahin na lang ko nung. Oh? Ulit na ko sa amo. Di ko makaantos dinis inyo nung, yaw-yawan kis manang. Tasing, ayaw lang, ayaw. Ako rin mo pa sabot kong asawa. Ay lang pag-resign, ay pag-resign. Og nga nung pog nga nani mo, ha, Gabriel? Ah, Nga nung makuno? Sandra, kuan man god, di na ta makakitag katabang sama ning Tasing. Kugihan kayo, buutan pag yun. Sa ato pa nga nawili ka, mao ba? Oo, mau gina, Sandra. Tingalig yun na mo'y relasyon. Sandra, naon sa kagod? Unsa may relasyon, ha? Ha? Ikaw, hilom na nagpagkayaw-yawan gud nimo. Hilom na niya. Hilom. Nakasabot ako, Gabriel. Nakasabot ako. Huwag yun mabulis ang akong katahap. Na nakagusto ka aning Tasing. Naibog ka. Sandra, naon sa ka ba? Huh. Pataka ka lang yaw-yaw diya. Kaya di mo ko tinuod, ha? Ha? Nga no, nasayop ako, ha? Oh, Hoy, Tasing! Ayaw kita pamuti akong banaday. Huwag yun ka mahibaw, Tasing, no? Nga gamay kaayo ni. Sa maranig kaning iya, ha? Kaning iyang armas. Perting gamaya. Murag palitos posporo. Sandra. Itlog ray kadak ko, ane. Maranig, abukado kadak, Mao nga ayaw gito na ginutan niya akong bana. Kaya ako gani. Kanang magtorjak me. Hastilan. Inig pagigham na ako. Malagpon. Hilom na. Be, Hilom na, mauwa Sandra. mo ka. Ano mauwa mo ka? Ayaw to na isibya. Ayaw to Silvia. Ang gisulti niya ako asawa Tasing, Oh. iya lang ko galing nung labot ang istasyon. Ay, kayo yung agad ni mo, Sandra ka. Eh, ba, paano, titibang ko na. Makalagot. Tohe! Mao ni ako nasulag maayo. Bahin ning kinaiya og batasan ni akong asawa. Maong midangop na lang ko ninyo, mga iko sa inyong mga unahon ako si angay na kong buhaton. Tigaling masampalong ba niya na nako. Biyon sa man akong may pasaltihon. Unsa may tambal aning yaw-yawan nga asawa? Gabriel. Hi, hello. Halo! May adlaw. Mm. O sa atong tanang mga sukinti paminaw. Ah. No? May adlaw, salamat sa kanunan ninyong pagsunod sa atong tulumanon. Oo. Kaayo. Labi na ni Chofila Kilian, no? Nila Virgilio Chong ni Pipi Sabanal. Parang Pipi. Musta yung tanan diyan nga mga diehard nga tutulmanon. Salamat kayo. O nga to, usab akong usbon ni Atty. Consial Edgar Labella sa Mabulo. Salamat kayo, Atty. o sa imong pamilya. O ni Ma'am Ruda, o ni Dr. Boy Labella, o sa imong pamilya. Sige. Si Gabriel, atong sender karon. Gabriel. Oo. Bahin man ko na yung asawa, yaw-yawan kay ba? Pero kuan relihiyosa. No, gikan sa simbahan, bots ba, yaw-yaw na yun, mga katabang ala, yaw-yawan Di ka diya. simba. Oo. Di kan simba na board, magyaw-yaw na yun. Oo, mo ni kinaiya siyang asawa, nga murag halos din na siya kagwanta, kasampalungo na siya. Oo nga, anto din, ang iyang katabang, mauli na lang, niya, gikuha siyang bana nga, ay, lasag uli Tasing, no? Kuhan nga, ang iyang nga di kagwanta lagi sa batasan sa iyang asawa. Nakaron perteng sukuha sa asawa nga gipungan-pungan ang katabang ningan tingaling naibog kas tong katabang. Ikaw ra ba Gabriel? Ingon iyang asawa si Sandra na kuan ra itlog ra na dako nimo. Murang abukado ka dako. No. Kanang imo inig pagigham na ko malagpo. Itlog rin sa. Itlog Muna rin yung si Gabriel Hilom Tao, Sandra. Ikaw, tibtibong orang baba ni mo. Mani nasulag mayo ni Gabriel. Unsa man sa atong unaw ng konsay angay niyang buhaton, kay tingaling madapatan niya ang asawa.
Unsa ining tambal aning pagkayaw-yawan ning usa ka asawa? Unsa kuno tambal? Paita. Matapang Gabriel. Tinuod na board. Mm. Pait ko kay tinuod makaasawa kag inana bitaw Oo. tiban nga yaw-yawan. Mm. Nya kanang ipanulti ang apan Oo. sa iyang bana, Mm. di ba? Kanang magyaw-yaw na Ipanabi. Ipanabi. Pait siya kay Broadcast sa tinuod. daghang mga tao. Pero ang kinaiya man gud na board. No. Lisod kaayo ta pagkuan ana tungod kay kalitra na sa iyang kinaiya nga ana gid siya dayon. Ana gid siya. Gid Dayog ana. react. Oh. Oo. Ang may ni mabuhaton, ug kung panlitan makalikay ka nga dili ka hibo ag isyu niya, likay lang ug kun di gud malikayan, ay nalag paminawa. Oo. Lakaw lang dahil nigsugod na niya nigsugod. kuwan tugtugaok. Nya ug makapakusog ka sa radyo, Oo. kusging radyo. Nya iyo paminaw ba ididma. Oh, sa kanang siya wa naman na dili na siya makakuan kay wa na kadinha. So pamayaw-yawan niya, pulan na siya yaw-yaw nga wa ka nya di mo atimanon. Ayog pansina. Mauna, kay tinuod pait siya kay makaasawa kag inana. Kanang tagi. Labinag na mapasan ka Nakabisita? daghang mga tao. Oo, Ana sa nakabisita. daghang tao. Mga barkada, niya mo na tinuod itabi. na, makauuwaw po. Oo. Makauuwaw kay tinuod sa kuwan jud ka. bahin sa bana nga. Mm. Inana ang imong asawa. Oo. Ikaw na lang may pamlikay kay disod man sa kay imo nang dapatan. Hmm. Or pagtan maayo ang iyang hunahuna kanang limpyo pa kanang dili siya magyaw-yaw. Way sapot. Way sapot. Istorya. Pagasultihi. Pagdialog. Sultiho nga. Oo. Ayo ana day kay mauwaw. Respetahe sa tangko Oo, na. respetahe ko bana ko ni malaki ko. Mauwaw ko sa to mga ako mga amigo baron, mga Oo. barkada, to mga Mm. silingan nga. Mm. Maminos ang ilang pagtanaw nako. Kung Mao na inana ang imong buhaton diri nako. Oo. May suway ka nang Musabot ra. Musabot ka nang kuan na lang kontrolaha ang imong kaugalingon. Mm. Kung palitan magsugod ka nya mo igham ko kanang minus-minusi. Oo. Kanang hunong-hunungi ko no kanang makontrol nimo ang imong kaugalingon. Mm. Hinayal pagsulti. Hinayal. Matialik makasabot na sa sinahinay tinuod no. Oo. Husto nga kumbana, di ba? Mm. Tarunga lang ayo lang Ayaw lang kay- kahi, ayo lang Oo. dapati ano. Ayan. Istorya hiligtarong hinay. Sige. Maulan na Gabriel ha. Sige Gabriel ha. Salamat sa mga padangat itong tulumanon. Kuda ko ang pasaltihan. Subscribe to Dramaturgo.